Parang mo? Ha? Kaya ba parang? Ayan guys, ready na ang pamahaw. Sayo kayong pamahaw guys, kay magtrabaho, mag-eskwela. So, hotdog. Do ka ng isda, wala na ako nagiputol-putol. Kaya ako mong nang kuan gabi gi. O man ako hinlo, gibutangan ako asin niya. Kung akong putulon kay madugmok naman siya. So, wala na nagiputol, gi-entero na ang kanon. Kana kan doy na nga balon. Basta daw mag-eskwela siya, gamay ko may balunan. Anak kang mimi, kang langlang pod. Ako nang butangan og sudan guys. So ready na ang ilang baon guys. Kana kang langlang na butangan og isda. No, ako utangan mo hotdog. Wala na ako butang imo naram imo baon no. May doy sa gyamomong. Bro do siya bata sa katigwang. Si Alan, ati man Alan imong tambal kay aron dito. Salilo na guys, naligo pa. Si Meme, wak malang mata. Alas 11 na natulog. Nag-study si Meme. Ayan ate Gisilo, ang motor ni Doydoy. Og daghang kayong salamat ate sa imong gi-share para sa motor ni Doydoy. Ay, sige mata. Ay, sige ang suga. Nay, murag tao. Predoy. Di ba nagkaparong mo? Ha? Kaya di maparong. Ano mo kuda siya? Ngayon na. Buti na. Siguro. Asay mao? Ano lagi na parong? Pero pagdagan, kaparong na. Ha? Pagdagan, nagkaparong na. Di gani. Gipagpri na. Ako. Wala ang sapatos mo gaw. The next day. Hi guys, nandito kami lang ni Mother. Magtabang mi paglaba guys kay daghan kay miglabanon. Tapos adlaw-adlaw ko maglaba, nga ako maglabhan kay mga trabaho ay raman og mga eskwelahay. Na ang mga panggasto, pangbalay, wala na ako nangalabhan. So dito na mo labhan la mama. Pero katong magi-comment na diri na pud mi maglaba nya di maghatag bayad kuryente. Aghatag sad mi oy. Karon si Doydoy nagbayad sa kuryente, naghatag si Doydoy bayad sa kuryente atong tingbayad. So sa sunod ako na pod, di ba? Si Papa ray sabilin din ni guys kasi si Mama tuwa sa Cagayan. Nagpamily di sila. So si Doydoy ang nanglunod sa nilabhan. So yan guys, nalunod na ni Doydoy. Ayun sana. Kalo ni Doy. Dapat ko guys. Kita manghugas. Lo gibilang lagi na manok lagi lo. Yan guys, ginunod na ni Doydoy guys. Damara mo sabon guys, blowy. Kumana na butang. Kapit ako na human og laba guys. Ihatod na ni Doydoy dito ang uban. Pahalay na dito ni Luna. Sana, hindi na nakuha ko ni Doydoy. Kaya dito na mag-ipag-uli. Hi guys. Nag-harvest si Doy Pags. Dongard. Naglabay-labay sa pinya. Karga namin harvest guys. Karga namin sa truck.
Bati doy. Guys, yung mga kasama namin guys. Yan sila guys, dalawa lang. Ay, lingaw. Ay, magkuhan na tugma. Ay, maghatag $1 million. Pa-upload ko na niya. Mag-sponsor na to dan eh. Kapoy king trabaho dili sayon, init pa yun kayo. Pagka yung dag-o, magkawanan na yung paghapon. Natindakan. Alay, yuta, Serena dito. Pero, Serena. Boy, Pero yung mga driver, nakikita mo bang Serena? yung kargaan sa pinya, dako kayo. Yan yun. Punya apa kau phone ba? Bati doy. What? Serena, what? Magtrabaho ta sa bukid. Salamat, kanagit ang Serena. Murag agka-feel ko na siya. Suoton ko na itong kaan karon. Ringkot. Suot gid siyang hinatag ni Ma'am Pinay Beauty. I try. Kadugay bit ulan. Ano nang hangin daw? Muna yung trabaho ni Doy guys. Mag-harvest of pinya. Si Kinkin iyang partner. So, kana silang duha. Kuan na sila. Mag-uban na silang duha. Mag-harvest. Mag-karga.
Kayon kung way karga, way harbison, way karga. O way harbison, maglampas na sila diya sa pinyahan. Karon daghan pa man lang harbison. Harbisan na sila. Pwedeng bagaas dagom. Muna ilang masugamak, ulan ug init. Agod. Bahalag kuan. Pobre, basta padayon nang gid pag-eskwela. Kaya aron kung makahuman pag-eskwela, dili na na mao ang trabaho nga iyang kuanan, trabahoan. Maghawid na lang siya ballpen o papel kung unsa ba kayang trabaho. Mga gwapo. Kubati yun. Ano yung ugto na to sila ba? Boy, hi daw mo sa vlog ni Kinkin. Hi daw mo sa vlog ni Kinkin. Ito eh, video bro daw. Vlog ni Kinkin. Yan na kung masuot ng ringkot. Hi mga kasupot. Yahay ang dua kay may ringkot. Basa siya. Basa yapon. Ha? Coba, darin? Ba, wikan mo ramong sa kuan, di amigo. Amigo, ita ko naman ako. Ayaw. Tingnan na ba ang basa ba? Dili ako rin. Sistem kaya ra ako. Ako man dito, di man kadaog dito. Daog lagi. Mama na ni mga intag corona. Di na pila ba yun? Ano da? Corona. Mana harvest ito na?
tag, gugoon na. Pagsilpuna diya, kay makapuno man ta. Pyo, kirahan ng baling Pyo. Dito ada. Ay, dito sa runa. Dagan na kay tamban Pyo. Ariya na Pyo. Pinya nga makapuno, kinumo kadad ko. Kita amag sa ila. Biyo, birahan sa biyo, kay puno. Ha? Ay, dito mo ay. Dahil sipok na o. Ay, tuna na! Oh, ha? Ay, cake pilot! Pag sa bahay diya, kay mga puno man mo. Ang puno tamban. Daga na kayo. Pyo, Ariana Pyo. Diniro. Ay pagkaon sa. Oras ng ipon. Adi ka sila mas tubig kay duha mo sila dia. Duha sila dia. Yo, bira na pyo, ino ni. O siya kabalo. Nang ujinson dia. Oh. Absin good. Naa lagi. Away sila ni tuto kanina ni. Yan na prinsip ko dia paligman. Ay buot at ibuk ka diha. Ay ibuk. Ay kulira ka to si. Binson gani. Binson basikan. Basikan. Budon gani. Gani Binson. Binson bisikan. Tunggu sakay sa kontrak isa proses. Kada po katwad. Ayo. Bala kay wala ko dug kala tigog ni Budon. Uncle Jimson, karga na ta. Ayan lang din.
Son disikat. Mau man garam na. Abi na ko ng daging ko sila. Ingat, kau sini. Ito puno ilagay mo. Tara, karon sa Iya mau menurut Iya Iya Pinjam itu sudah semua lah mobil dan nila ko Iya naman nila yang bukod dogi na rin ako Iya luya si Bukay Kuan Tambok ko So reklamo na reklamo Sabayin Bukay ka naman ng pulat. Yung bubo, taas. Hindi sa iyo taas, abig sa iyo ng ito, danlog kaayog. Nabulog sa kagawad. Minsan, isa taas. Isa kagawad, primero. O, kantuhan, yung kanina na yun. Kira man na, pornero lang may, kanang pornero pa sila din. Hindi yung litro sa kaulo mo. Kira, balag na ganun, pag ang danlog, pagkatunga na. Siya magkabantas. Pagkadan lupa, lang pinyawi ako. Siya magkabantas, bay. Kung taas kita. Ay, sige. Uy. Sino? Isa ba? Magsarsa. Mr. Ben! Sila na. Malas, buta din niya tayo tawa ka. Dito din niya tayo. Awa mo da, binyog makapuno na mo. Ang yan, ikaw na panigin sa nito. Itam na ito na pa niya ito. Dili naman ako magtanong. Kami lang gano'n siya. Yan, makutanong sa panigin na mga kauban naman. Yan, ka ang mayroon na na. Pero ay sa amin yan. Managod mo rin siya. Saan? Wala. Nagsilid sa ilang. Wala. Wala. Hindi mo kaya ang tao nga. Wala ba mga beneficiary ba? Beneficiary. Kita pa naman sa tulawa. Kailan ba rin? Wala kapat. Ang pangin. Ano na mahman eh? Bandog pag hindi kurang rin na ang yun na nanay lang ang diskrasyon na nga tumba sa truck kung dali na mo gas ng truck kung inayan ni mo kalayo na okay suot na sukan ako latag ang ako saan sabay ka lang ano kan buo mo sila sakit mga ni si Karsulis panglaho sa muta sa ila nga. Usahay nga agkuan ra sila kanang kanang kuan ba. Ito pa rin nila ang fitting ba. Pabalik ito ko. Dengan dumao. Tapawan na. Tapawan kan ya. Dumao dito ba.
Sir. Ini kwarta ni Sir. Kumain dira dito na ba dayon no? Apit Sir. Ya. Adto lang dito. Payan to boss. Oh, dito Dito. ka poste. Unahan dito. Tabok pa yun. Unahan poste. Oh, gato. Oh kana dia. Duwaga oy. Pagpaniod to sa line mo. Thank you Sir. Thank you Sir. Sunsi na. Ay, bahal. Ah, Ikan ay pinyaw. no? Gagmay naman kana ah. Mugay pa ako ni. Na pang lubong. Temay ko mim. Isog ba ni mo? Ayaw, cool. Tupad. Tupaan. Ah! Tulog to. Ay, ito mas makainan na sila nga katuluga pero ng trabaho. Tara. Jis na. Masa naniod ka na sila? Jis 5. Okay, oras na to. Jis. Pagkaedag ang kamigi na. Oy, sa takan dito. Ano ka dito? Di city mo. Oras naman nito. Sabay? Mas dis. Ha? Oy, sa tayo takon. Ha? Ha? Diri. Mana gawe dah? Yes ini hambak. Hambak ni kalian. Orang hero.
mag pala nato din eh. sakay bang iro. Go, alin din ikaw. Ambakin siya. Nura gitu. Kuha ba, kuha. Kuha. Si Nura yun. Nura yang iro. Habis so. Dagan pa kayo nog.